Sunod-sunod nga nasikop sa operasyon sa kapulisan ang tulo ka drug suspect sa lain-laing dapit sa probinsya sa Davao de Oro sa milabay nga adlaw. Naglakip ang mga didakpan sa usa ka 31 anyos nga si alias Arvi, usa ka laborer kansang nadakpan pinaagi sa bypass operation nagikan sa sakop sa Compostela Municipal Police Station sa barangay Mapawa, Compostela, Davao de Oro. Alas 8:31 ang takna sa niaging gabi. Sumala sa report sa Davao de Oro Police Provincial Office na kumpiska gikan kang alias Arvi ang mga ebidensya sama sa pakete nga ginudahang shabu og mark money. Samtang dungan nga nasikop sa operasyon ang duha nga tigpayuhot sa illegal nga droga sa gikasang drug bypass operation sa barangay Union, Mungayo, Davao de Oro. Nailhan ang mga didakpan nga si alias Totong og alias Noel. Hingkod ang panginaron. Nasakmit sab sa otoridad gikan sa mga suspitsado ang mga ebidensya, mga paketeng gitawang shabu, mark money og drug paraphernalias. Himas-riyas ang mga suspect og makatubang sa tukmang kaso batog pagpayuhot sa illegal nga droga. Aron muligon ang tuhod, makasugakod bisag magluhod. Magturbo maintenance matag dulog. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, Darwin Dulatre, XFM News.